So, may hapon mga igsoon Gurian ni Cristo sa topic sa dialogo sa pagtuo between the Roman Catholic Church CFD, Brother Paul San Pablo Alima, o ang atong affirmative, no? Affirmative Brother Prissy Sali, ang Catholic mo yung negative side. So sa dili pa nato sugdan ni mga igsoon, nato unang basahon ang ilang rules sa dialogue, no, para aduna sila'y pasihanan, dili kita magyagaw o di aduna gyoy hapsay nga paghatag o mga baruganan sa matag usa, no, sa matag usa nga mga igsoon nato nga mohatag niining dialogo sa pagtuo. So, number one mga igsoon sa rules of dialogues, 15 minutes constructive speech, no? Ang affirmative side mohatag siya og 15 minutos sa iyang ipamatuod nga ang Biblia lamang mao ang basihanan sa tibuok kamatuoran, so Bible alone. Unya aduna kitay cross-examination between the negative side, no? 10 minutes. Unya 15 minutes and destructive speech sa negative side. Unya i-cross ang negative side 10 minutes. So aduna po 5 minutes summary both side, affirmative and negative side. So one round system lang na type of dialogue. Unya ikaduhang rules nila 1 minute question, 1 minute answer. So ang ikatulo, categorical question must be answered categorically with 1 minute qualification. So kung may mga pangutana nga kinahanglan unahon niya pagtubag ang yes or no, so iya ang tumagon og yes. Unya iyang i-qualify nanong nahimong yes ang iyang tubag, no? I-categorical yun. Unya kung no, iya pong i-qualify nanong no. Oh. Unya number 4 rules nila, questions based only to the subject matter. So dili ta mugawas sa ilang tema, no? Dili mugawas sa tema. Nya objection must be raised. Objection must be raised when it is out of topic. Pwede na nga mo-object ang both side kung wala na sa tema, wala na sa ilang proposition, o wala na sa ilang topic. Kanya no bad words, no side comments, na kung panahon sa pangutana lang. Kanya panahon sa pagtubag, tubag lang, no? Kanya mga igsoon, sa dili pa nato sugdan atong hatagan una o hamubo nga pag-ampo, no? Atong ihatag ang pag-ampo kabad ko. Opening prayer verse niya. Opening prayer niya, close prayer si Brad Prissy, no? Niya akong ihatag kamo arong sugdan kini atong dialogos pagtuo. Ako kamong ihatag ni Brother Paul Alima. Mayong hapon sa di pa nato sugdan ang atong public dialogue magayo sa Ginoo hinabang sa lamdag sa iyang Espiritu Santo. Sa mga Katoliko, manguros kita, o sa mga dili Katoliko, dili ko kinahanglan nga manguros. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Among mahigugmaon, langit ng Amahan, uban sa among Ginoong Kristo o sa Espiritu Santo, Ninitak na sa kahaponon kami nagaduol sa
langit ng presensya sa Ginoo nga among gihanaran o gisimba. Uban ang pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi nga among natagamtaman. Sa tanan nga mga grasya nga imong ipabuhagay Ginoo sa among kinabuhi, salamat ining tanan. O Lord, ang tanang katawhan, kutob sa madungog, mining lanog sa microphone, hinaut-unta imo silang panalanginan, pagaani mo sila og maayong huna-huna kasing-kasing sa pagpagalinghog sa makamatuurang nga among paghisgutan ining kahaponon ubang sa among isuon Brad Percy Sally sa tanan ng mga Katoliko o sa manili Katoliko nga naminaw hinaot nga Lord, damdagan nimo matag-usa karon kami malipay nga mudawat sa imong pagtudlo sa balaang kasulatan o sa imong simbahan. Lord, amo kining pangayo pinaagi ni Kristo imong anak uban sa Espiritu Santo Dios nga usa uban kanimo Amahan hangtod sa kanturan ug uban usab sa pagampo sa tanang mga santos o proteksyon sa tanang mga anghel o pagampo sa among langitong inahan ang mahal nga Birhen nga Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsoon, nindot nga topiko karon. Kaya nga naman, ilang pag-isgutan nga ang Biblia rabagyon ang basihan sa kamatuoran, wala na ilain. No? So, ato na karon nga ihatag ang mikropono. Kinsa may timer na to diya? May timer? Go, diri yan. One go, stand go. So, ato nihatag ni Brother Percy Sally. Really, okay na ang kwan? 15 minutes? 15 minutes. Diri go. Anything of ni Brother Percy. Okay na. Ha? Anything of ni Brother Percy. May start ang iyang oras. Hello, sound check. Atagan na to si Brad Percy o Brad Tibiya gamay, no? Mga ato ka dito para makabutang ka diya sa imong one. Hey, check. Hello. Hello. Kala. Okay, maayong hapon na itong tanan. Labi na sa atong Mayon Luz Valencia, si Nen Baliti, o ang Vice Mayor, si Dondon Nakita. Salamat sa Ginoo nga natuman na yun ang akong pangandoy dili sa lungsod sa Valencia kay taga diri man ko nga may tabo kining gitawag og dialogo. Og silang gichatan nga ipaybawas tibok Valencia ambot og mitumang ba sila aron makaani sila o ka umay din personal gyud makita kay kini naamay gitawag og live sa video, no? Umay din personal gyud para makita ginsan kanang unsang kagwapuha ba. Di ba? Nang salamat pugto dugo nga si Bro Paul Alima maoy ni dawat kay ang atong pare si Padre Darwin Gitano mo man ay amigo wa pa na siya mapare sip din na siya daghan kog nagatunan niya nga nibalibad man kay busy si Alan Javier wa pod kay
dili ko no gali-galion ug kanus apa kana. So karon tungod ni Brother Paul Alima nga usa ka saksi Jehova nga ni bali o ni apil o ni balhin sa Roman Catholic mao ni ang isog nga mo padayag sa kamatuoran. So ako may affirmative o sa tanan nga akong mga parentes Valencia akong gitibaya ang mga dalapo yik-yik, hapos, sali o humul mao na akong mga parente. O na parente na ko si Fritz Tagata. Diha ko magsakanas ilaga eskwela pa kong high school. Anak ko maniud to. So may nang wa sila kanabang wa puli pag tagad sa ilang igagaw. Okay, magsugod na ta. Kining paagi gud sa gitawag dialogo on tani pero naagi word nila mo gawa silang baba lantogi o debate. Pero ako ning pangandoy nga dili debate kung kay dili madawat ng god dun sa sulti mo na debate mo dipinsa ba. Ako adi ko mo na dawat ko basta naa sa basihanan. Mo na nga importante nga kamo karon nakapaminaw kopyaha ang mga bersikulo nga akong gihatag aron naamoy dungawan pamodoy tan-aw sa Biblia para makaingon mo dili gama-gama o tumo-tumo. So ang among topic maghisgot kini og kasulatan tungod kay kini mga tawhana dugay na kung nag-istorya dili gawas ni Alima kay bago pa may nag-istorya ani. Pero kini si Kaloy na dato dito Dawis na ipanagatan mo ni Kaluwat ni San Pedro. Sige na may istorya dito sa ubang mga CFD na daghan sila basyahanan dili kay Biblia. Pero ako nga nagsusi kay labi nang hibaw-an ako nga naghimog Biblia ang Katoliko sila do'y nagbutang og bersikulo kapitulo. So nisamot ko og pagsalig sa Biblia nga kini mo'y gatug-as tinuod. Kung imong subayon sa Biblia mga higala diha panahon ni Jesucristo na ay gibasihan tungod kay mabasa man diri sa Lucas kapitulo 4:16 ningon diri unya miadto si Jesus sa Nazaret diin siya magdako og sumala sa iyang naandan miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Nitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Sunaan ay kasulatan. O gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukad niya ang nilukot nga basahon og maoy iyang gibasa sa dapit din nasulat kini. So naay kasulatan o gilukot nga gihatag sa sinaligan adto nga templo o sinagoga para basahon ni Ginoong Jesucristo. So sa diyang gibasa na labutang dire ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga karos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig
nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa pinilan og milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya niingon siya kanila, natuman karong adlaw kining bahin sa kasulatan sumala sa inyong nadungog. So, Biblia na ba ni? Dili pa. Perting layo apa. Ginukot. Gihiklad. So, minumdumi mga higala, di pa to Biblia. Sulat ni Propeta Isaias. So, kining Old Testament, naanas una, pero dili pa Biblia. Karon nag-istorya ang Ginoo ug ang Yawa, di basta-basta Yawa iyang istorya. Ginoo ari diri wa mo Yawa, Mateo 4. Tanaw na to sa Mateo 4 kung unsa may ilang gipanggamit sa diyang nag-istorya sila. Ya. Unya gidalan si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit awaaw kon tintalon sa Yawa. Dito nagpuasa si Jesus sulod sa 40 adlaw o 40 gabi o unya gigutom siya o giduol kaniya ang Yawa o nga nagmon, anak ka man ka sa Dios, himo ang pan kining mga bato. Mitubag si Jesus ang kasulatan nag-ingon. O na kasulatan ni gibasihan. Ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa Yawa ngadto sa Jerusalem, wala ang syudad. O gipatindog siya sa kinatas ang bahin sa templo. O giingnan, anak ka man ka sa Dios. Ambak ngadto sa ubos kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo sa pnayon kanila so aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong il. Suwito ang Yawa sa kasulatan pero dili pa to Biblia. Pero naa na to sa Biblia karon sa una wa pa mao nang ang mapusulis kay iya mang itudluan wa man sila mapil sa Old Testament o basahon sa daan naa na siya sa bag-o. Pero unsa man ang kasulatan nga gigamit sa mga apostoles, tug-anan mo nako sa ilang panahon verbal to. Ang Dios nagtudlo kanila verbal. Wa pa po'y Biblia to nila. Manang ubang niya sa mga presyo kinadal Biblia nito mapaso. Usa pagdawa pa Biblia. So karon asa man gibutang ang mga gitudlo ni Ginoong Hesus nga sila may gisugo sa Ginoo panglakaw tubok kalibutan. Na mabasa sa Mateo 28 19-20. Mao na dire. Tanawa na to. 19. Yon dire. Tungod nini sa inyong pagpanglakaw himua nga ako matinunaan ang tanang katawhan sa tubok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. O tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. O ginomdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa tapos sa kalibutan. Tanan! Naabay tanan o ibuwag-buwag ang pagtulunaan kung gamito na ang kasulatan nga angay na kung gamiton. Giusara Isaiah 34:16 susiha ang basahon sa Ginoo walay kawadig paris o tulang
Kompleto na. Oh. So, unsa man na sa ato karon morning nahog na gas Biblia. Atong panahon sa una wa pa. Pero sa man ibutang sa Ginoo wa pa may libro na ilang gihimo nga pagtulon-as mga apostoles. Ikaduhang Korinto kapitulo 3 tan-aw na to. Aron makuha gyud nato og bisaman gibutang sa Ginoo o gisulat sa Ginoo katong iyang mga gitudlo ngadto sa mga apostoles. Naa sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 versikulo 3. Klaro nga si Kristo gayud maoy nagsulat niining sulata o gipadala niya kini pinaagi kanamo. Nasulat kini dili pinaagi tinta diha sa mga papan nga bato kundi diha sa kasing-kasing sa mga tao pinaagi sa Espiritu sa Dios nga buhi. So dito na gibutang sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. Mo nang tanan nga pagtulunan sa mga apostoles gikan ni Kristo una silang kasing-kasing o sa diyang nanudlo sila tanan nga ilang nadungog ni Kristo ilang gitudlo. O dito maklaro nga si Pedro mo'y giingnan Mateo 16:18 ngayon dire Mateo 16:18. Kung tanawan na to sa Biblia kay aron Biblia ra ko aron dili tayo gagama-gama kung dili iklaro gyud ya 18 ngayon dire busa sultihan ko ikaw si Pedro ibabaw ning bato tukuron ko akong simbahan o sa laing termino iglesia o bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog nini. 19 ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Sa to pa ang apostoles si Pedro giingnan nga unsay gidili nimo idili dito sa langit unsay gitugot sa langit. Hato pa tanang pagtulunan ni Pedro o sa mga apostoles na anay gipangbili na po gipangtugot adaw na lang paghimo-himog imo mapastor man ka mapari sa may mong reliyon adaw na lang paghimo og lain kay ngano man tanan gud nabay tanan og kuwang. So unsa may source sa amoa diha sa lujang naagoy atabay diha nga dili na kalimtan tungod kay mao gunay among kausanan. Gitimba og kawayan gihuwad sa sag-od gilukdo og gipas-an gihuwad dito sa banga og dito adto mukuha kag tubig mainom. Sa ato pa bis ang source ang atabay bis ang miagi sa tabo dayon sa sagod dayon banga dayon baso. Sa ato pa kining pulong sa Ginoo gikan ni Ginoo pero daghan ang gisalinan daghan ni agian wa mundit sa Biblia karon gihimo ni sa Katoliko ang Biblia para maoy sumbanan nato pero nauwahi lag susi pero naanay gi-practice nagi-apply nato ang katigulangan o ba mga Katoliko ni sunod ni Jesus katsila uwahi nagsusi karon pag susi kay naamay doktrina nga wala diri sa Biblia so naa sila ibasihan nga tradisyon o magisteryum para makahatag yapon sila basyanan na kini atong pagtulunan tinuod pero ulahi na tungod kay ulahi po ba sa Biblia. So daan kita mo yung naghimos Biblia lisod po kay supakon mangita kita laing libro. So para klaro o dili ka mudugang kay namas Biblia God nga ay tumo-tumo mo itong giskutan kayo na sa tumbarad po na nisulti na tumo-tumo na adire sa
ikaduhang Timoteo kapitulo 4 nga niag gibutang gid sa Biblia nga naay gitawag og tumo-tumo. So unsa may ilhanag tumo-tumo tungod kay wa gipundos apostoles mo tumo-tumo kana. Atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga mao'y maghukom sa tanang tao buhi kung patay tungod kay mobalik man siya aron paghari aw hagon ko itaw pakungit kanoy pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayud ganiha badlunga dasigaw tuloy sila pagpailog ang mga tao. Moabot ang panahon nga mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon o magtawag sila daghang magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nila madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran kundi sa mga tumo-tumo nga sugilan. Mao ni bantayan mga higala nga naidaghan karong liyon. Mao na nga o bunagin ka sa Badista, Mormon, sa Sunguba, adtor ka mamina kung asa kang nabilong nga reliyon. Sa Katoliko labaw pod. Ana ra pod mamina mga sikipdi. Di na mamina bunagin kay mao lagi tumo-tumo kuno ang bunagin. Ang sayop nato anak kay wa ta mo susi. Dit suratag paminaw. Ang Biblia ningon bulahan ang mubasa, bulahan ang mamati, bulahan ang magtuman. Mao na kita yung mga Katoliko, kaluhong din ako, susiyong din ako, basahong din ako. Ari, pila na sila ka Domingo, pila na ka buwan, balik-balik sa nila naabay ni basa. Oh, taman ranang yaw-yaw, kung kaniwa gani itandi, gani nga kamaturan, dili mayat tinuod og dili. Pero nga anay tandi, kanang piki bitong 500 nakagi miluguan na. Wa mo kalibutan ko na. Alag itandi katong piki nga 200 o 1,000. 500 tandian jud og 500 pod. Asa may bawang kamaturan kung naay bakat. O sa may bawang kamaturan kung naay bakat, kung may bawang bakat kay naay kamaturan. So importante kay naamay tagal gud ani naay akong number text ra mo kung namutana mo wa pa man mahuman tong iubrad kagain ni og mga bersikulo 0936 311 2122 ana kay aron naatay 30 second naatay basyanan para moabot ng pangutana. So dinhi ra tama. So, salamat kayo, Brad Tracy, sa iyang pagpamatuod na ang Biblia lamang mao ang basihanan sa tibuok kamaturan. So, ang gisgutan na ni mga igsoon, wala na ilaing basihanan sa kamatuoran kundi Biblia lamang. So, mga igsoon, ato kining hatagan sa 10 minutes cross-examination sa atong igsoon 10 minutes. Okay, 1 minute qualification. Oh. So, paminaw mo mga igsoon kay cross-examination muna ni panahon sa pag-cross-exam sa negative side, no? May Brother Prissy Sali. So, ato nang hatagan, okay lang oras? 10 minutes, 10. Okay, 10 minutes. Okay lang yung cellphone. Badala, may cellphone open? Sige, pangutana. Unang pangutana ni Brad Paul. Tayong hapon, Brad Tracy. May hapon siya? Pwede bang imong itugan ang tema nga imong gipamatud-an karong kahapon nun? Pwede.
nga ang Biblia lamang basihan sa kamaturan. Ang una ni mong gibasa na verse, Lucas 4. Matod nimo, dili pa to Biblia, kung dili kasulatan, sakto dili. Sakto. Sunod pangutana, ikaduhang versikulo imo gigamit, Mateo Kapitulo 4. Mingon ka nga kadto gihingon ng kasulatan, part pa to sa Bible, o dili ang katibuk ang Biblia, sakto dili. Dili ang itubag nato mo nga dili pa ko Biblia. Okay. So, pangutana na. Mingon ka nga ang mga apostoles sa Mateo 28, 19, 20, verbal to ang ilang teaching. Sa ato pa, dili to siya Bible, kato ilang gitudlo sa kasawhan kay matod pa nimo verbal, mga words lang nga ilang gibitbit, nga ilang gitudlo sa kasawhan. Dili to siya Bible, kung dili verbal lang, kung mga words lang nga ilang nadawat gikan sa Ginoo. Tama, dili. Sakto. So may tawag anang verbal. Tawag sa verbal. O so man na siya. Kanang gisulti lang niya personal. Dili pa na mao ang gitawag nato nga oral tradisyon. Dili ba na mao ang oral tradisyon kanang verbal, kay dili man siya written. Dili ko nga tawag og tradisyon tungod kay si Kristo nagtudlo wa pa man iyang doktrina dito raman niabot sa mga apostoles. Kato pa tradisyon agi na. So mahog na po na og tradisyon karon nga kita nagagamit og Biblia. Okay. Ang sunod na magigamit na verse 2 Corinto Kapitulo 3 versikulo 6. Ngayon ka nga ang mga pulong ni Kristo wala gisulat diya sa papel o tinta. Gisulat sa kasing-kasing sa tao, pinaagi sa Espiritu Santo. Okay. Kung sa man dili na siya Bible. Atong tungora dili pa man Bible ko kung may Bible. Pero nato karon mao na diha sa Bible. So meaning sa sinugdan, dili pa siya Bible, kundi verbal lang ang pagkasulti. Verbal lang. Okay. Mateo 16, 18, 19, imong gigamit ni nga si Pedro gitagaag authority to lose and authority to bind. Kung sa maning authority to lose and authority to bind, asa man nagikan sa Biblia o gikan gud mismo sa otoridad sa pagbili o pagtugot sa mga apostoles? Nagikan gyapon ani Kristo kay siya may nagtudlo. Tagaan sa authority sa pagtudlo sa iyang nadungog o tanan nga gitudlo ni Ginoong Kristo. So dili to siya Bible kay authority man nga gikan sa apostol, meaning discretion or prerogative sa mga apostol nga magtugot silang magdili. Dili pa Biblia ka pa ng Biblia. Okay. So matod nimo ang Katoliko ang naghimo sa Biblia, sakto dili? Sakto. Sakto. Matod nimo ang mga Katoliko kay mo'y naghimo sa Biblia pero naulahi og basa. Naulahi, klaro. Yung sa manimo pagkasiguro nga ang Katoliko ang naulahi pagbasa na siya may naghimo. Dili ba ang paghimo sa Bible lagi na sa pag-translate imo sang pasahon o sa nimo i-translate mo pa na ang proseso sa pag-translate sa Bible, basahon sa nimo o sa nimo i-translate. Lisod ko nga mag-translate sa nimo basahon. Tama ba kung giingon o dili? Tama ang imong giingon, pero ningubag ko nga nganong naulahi tungod kay sa unang panahon dili ipabasa ang Biblia, pero naanay mga practices na mga Katoliko. Katong imong giingon kaganina nga ang Katoliko na ulahi pagbasa, kinsa man dahil nakauna og basa sa Bible? Ang Katoliko nung may naghimo sa Biblia, siyempre ibasa po ito nila. Pero sa tinuod na human at paghimo nila, wala man ipabasa.
So, nagpasabot, maulahi yun kaysa mga ubang reliyon. Ang nagpasabot na to. Okay, sa imong pag-angkon nga ang Katoliko ang unang nakabasa sa Biblia. Kung mayroon ka ganina nga ang Katoliko mo inaulahi, asa ba yung sakto sa duha nimo kay statement? Okay, panginaw umayo ha. Ang Katoliko naghimog Biblia. Siyempre, ang naghimog Biblia nakabasa. Pero sa mga taong nakatoliko na sama namo diri sa Valencia nga ang Biblia gitaguas ka ba? Nga naanay mga librarian nagamit ng Biblia. So sama nako sa una sige ra kog sabat-sabat nga way sabot-sabot doktrina o practices sa Katoliko akong gi-apply pero wa ko magbasa sa Biblia. Nauwahin akong basa kadiyang naka-apil og charismatic Catholic dito sa katedral. Okay. So kanang imong giyon nga naulahi kag gitago sa kaban, kinsa man na sayo? Sayop na simbahan nga naghimo sa Biblia o sayop na sa tao nga yang gitago sa kaban ng Bible? Kinsa ba na sayop ana? Sayop sa mga katugulangan kay naa na Biblia gidid-an lang makabasa kay makabuang. Mao ba nga ang pito sa simbahan nga itago sa kaban ang Bible nga di basahon? Mao ba nga ang purpose sa paghimo Biblia nga itago na sa kaban? Sa una, gihimo ang Biblia para basahon. Pero sa diyang nahimo na, gidid-an na po pagbasa kay kuno lagi makabuang ang Biblia. Kanus amang o kinsa ba nag-ingon nga giprohibit ang pagbasa sa Biblia? Kanus kinsay nag-ingon nga bawal ang pagbasa sa Biblia? Kinsa pa nga Katoliko? Santo Papa ba? Kanus ang tuiga niya giingon nga bawal magbasa ang Bible? Dili Santo Papa o dili mga membros Katoliko nga nagbaton og Biblia. Nga gihimo lang nga Biblia nga gitawag og sleeping tablet. Kaya mubasa sa Biblia makatugman. So, why ang purpose? So matod mo dili ang Santo Papa ang nag-ingon kung dili ang mga Katoliko. Sa ato pa dili din na opisyal na statement sa simbahan kay mga tao raman ang nag-ingon nga dili ipabasa. 3 minutes. Dili yun, statement simbahan. Pero membro simbahan ang nagdili. Kaya mahadlo kay mga buwang sama na ako ray laki. So ako ray po pinagwapuan ni Jara. So balik kayo sa pagkabuang tayo ang mamabasa Biblia. So nabuang sa bisyo. So sa ato pa ang kuno nimo nga kadto buot lang to sa mga Katoliko dili to opisyal nga preaching o sugo ang simbahan ng Katoliko. Buot dito nila nga membro mabito ning ang ning Katoliko tudluan kay buot laman o pamaagi. Angay ikaw matudlo alima kay kasi uba man kada nakas Katoliko. So maligon ni sila mga salamat nga ikaw mo ini tubay na karon. So sa ato pa sa pag-ingon nimo nga ang Katoliko gidid-an. So kadto dayon nimo nga statement wala dito nimo ibase sa official nga statement simbahan kundi dito ra ito sa mga tao nga nagbuot pudog ingon nga dili ipabasa ang Bible. So asa may tuuhan nimo ang mga tao nga nagbuot-buot o ang simbahan nga wa gyud magsulti diana? Karon ang ito ana ang simbahan mo nang kapugi na tudlo ang masipde kay pabasa ng mga Biblia. Salamat sa sipde ana. Mr. Prese, sumala pa nimo imong i-prove karon nga ang Biblia lang ang basihan sa tibuok ka matuoran. Sa imong ma-statement o imong tinubagan, nakaproba na sa imong proposisyon o wala? Nakapaprove, walang kamatiwas kay nakain na. Naasa ka doon Korinto, sukad sa imong pagbata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan ug ang gideklarar sa Katoliko nga balaang kasulatan only Bible. Mao na nga Biblia gud ang kamaturan kay ang Biblia ang Katoliko man gideklarar nga balaang kasulatan mao ang Biblia. Naabay nabasa nimo diha sa 2 Timoteo 3:15 nga
ang Biblia lamang o imo ra gipunan ang giingon sa verse? Ang mabasa sa ikaduhang Timoteo 3:16, bala ang kasulatan. So wa may laing gideklara bala ang kasulatan, only Bible. Na may laing bala ang kasulatan gideklara sa pare o sa Katoliko? Wala. Nulimitan hiri ay nagbalaan na. Kanang encyclopedia, dictionary, balaan kayo na. Biblia raman. So mo nang nitugan ko sinuod nga way laing Biblia lagi. Okay. Salamat, Brother Prissy. Oh my God. So, salamat kayo, Brad Prissy, sa iyang cross-examination ni Brad Paul. Kaya akong balikon mga igsoon nga ang topic nga iskutan ani, ang Biblia lamang mao ang basihan sa tibuok kamatuoran. So, mga igsoon, atong hatagan og 15 minutes ang negative side, no? Ang destructive speech ni Brad Paul San Pablo Lima sa Roman Catholic Church o sa CFD, Catholic Faith Defender. Atong ihatag, inigsugod niya sulti, ang time may start, musugod na ang oras. Okay, salamat mo sa atong moderator o salamat usab sa akong amigo, Brad Prissy, nga naningkamot yun siya sa pag-probe sa butang nga dilwa niya na probe. Nga naman, kung atong basahon to iyang ipangsulti, nangutana ko niya nga, kana bang imong gi-construct sa 15 minutes o kanang imong tinubagan during sa cross-examination, ni probar pa na sa tima nga imong gipabarog? Isa wala. Kaya nga naman, wa pa man ko na siya mahuman after mag-oras. Nga naman ni man mo unahon, pag-prove ang ipinaka-espesyal nga pundasyon sa imo argumento, dapat unahan ng i-prove nimo nga ang Biblia lang ang basihan sa tibuok kamatuoran. Nga nang imo man na butang dito sa iwit nga maabta hinong kag-oras. O matod pa niya, ang iya daw pagprobar niya na maon 2 Timoteo. Ato daw masahon din kung nakaigo pa si Brad Prissy sa iyang ikutlo nga verse sa 2 Timoteo 3:15. So may gayon din nasayod ka, nasukat sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimong kaalam sa paghatod kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang gisulatan ini ni San Pablo mao si Timoteo. Matod ni San Pablo, nagbasa ka na sa balaan nga kasulatan. Ang pangutana, kinibang balaang kasulatan dinhi nga giingon ni San Pablo, mao na ba ni ang tibuok Biblia? Ang tubag dili. Ato dang basahon ang mga expert sa Bible. Dinhi sa the Oxford Annotated Bible mo nang atong babasa sa maong verse niya, gibasa niya sa 2 Timoteo 3:15. Kung sa man diha ang scripture sa gisgutan, mao na ba na ang tibuok Biblia? Atong basahon din niya sa versikulo 2 Timoteo 3:15. All scripture, the Old Testament, inspired by God. So kana din balaang kasulatan diha sa 2 Timoteo 3:15, dili na mao ang Bible, kundi kadtong Old Testament nga available during sa time ni
Timoteo, kay wala pa ang nasulat ng uban nga may scriptures, wala pa ng Revelation, wala pa ng Jude, wala pa ng 1 Peter, 2 Peter. So, sa pagsulat ini ni San Pablo kang Timoteo, wala pa na tibuok, wala pa na compile ang New Testament. Mao na nga ma-eksperto sa Bible niingon nga kining scripture dinhi sa 2 Timoteo 3:15 dili ni ang tibuok Biblia, kundi ang Old Testament nga available during sa time ni Timoteo. Versikulo 16, ato ang ipakapin na yung versikulo 16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios o mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Versikulo 17, sa ingon ang nag-alagad sa Dios masang kapag-ayo o maandam sa tanang maayong buhat. Naabay nabasa dinhi nga ang Biblia maulama ang basihan sa kamatuoran, wag yun nabasa. Kaming makatoliko nagtuumi nga ang Biblia mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao na standing ang simbahang Katoliko. Mao na nga ang Katoliko naghimog Biblia kay nagtuo ang Katoliko nga ang Biblia mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao nang during sa atong misa unsa may mahitabo, doon natin gitawag liturhiya sa pulong. The Holy Mass is divided into two parts. The first part of the Holy Mass is the liturgy of the Word. Mao nang doon na tayo mga pagbasa. Sayok kong giingon ni Baptiste, nga wa ko na'y basa-basa. Sukat pa ka na ato Baptiste, kung matambuhag misa, nagbasa naman tag. Unang pagbasa, ikaduhang pagbasa, Salmo Responsorio, Ebanghelyo, so naan na ang pagbasa. So katong imong giingon na ang Katoliko na ulahi pagbasa, sayok ka na ato. Kaya siguro ka nagtambungan og misa. Ang misa, kung matambong kag misa 3 consecutive years, tulo ka tuig nimo nga pagtambong og santos nga misa, imo nang nabasa ang tibuok Biblia, kaya ang reading sa Bible is EBC. So kung mo simba kag tulo ka tuig, so gibasa po diya sa mga lectors ang Bible, dili lang kay ang pari ang magbasa sa Ebanghelyo. Ang mga lectors mo'y mabasa sa unang pagbasa, ikaduhang pagbasa o Salmo Responsorio. So naan na ang pagbasa. So mao na ang simbahan ng Katoliko, gihimo ning Biblia, kay ang Biblia mao kini ang usa sa mga basihan sa simbahang Katoliko sa balaan nga kasulatan. Mao nang miingon siya ganina sa iyang mga bersikulong gigamit, ato lang to sakyan, kaya huwag magito ka prove, kundi may prove hinoon to sa atong posisyon. 2 Corinto 3:6 nga ang pulong nga gisulat ni Kristo wala gisulat diha sa tinta, kundi gisulat sa kasing-kasing sa tao. Mao nang giingon niya nga verbal, kana mangong verbal, ang tawag mo ana is oral tradition maguna diha sa Isaiah 51:16, so may giingon din ang tanan nga mga pulong sa Dios wala masulat sa Bible. Asa man gipangbutang ang uban nga mga pulong sa Ginoo. Isaiah 51:13, so ganato sa 15. Ang Ginoo nga labing gamhanan maoy ako ngalan, gibutang ko di sais ang akong mga pulong diha sa inyong mga baba. So ang tanan nga mga pulong sa Ginoo wala gibutang dinhi sa libro. Ang uban nga mga pulong sa Ginoo iya pong gibutang diha sa baba sa tao. Mao to nga dili lang di ay kang Bible ang basihan,
Kaya na ang may Word of God in oral form. Word of God nga gibutang sa Ginoo sa baba sa tao ug mao tong imong giingon nga verbal. Word of God na in oral form. Mo nang doon na kay oral tradisyon. Kining Bible, ang tawag ini is Word of God in written form. Gitawag ni siya sa Latin nga verbum inspiratum. Mao ni ang Bible, Word of God in written form. Kanang Word of God in oral form, Word of God gihapon siya, pero wala makarga sa Bible, gibutang niya diya sa baba sa tao. Ug naa may plano ang Ginoo nga iya nang himuong libro. Tubag, Isaiah 59:21. Paminaw ka Kristo, isulat sa imong notebook. Sa akong bahin mao kini ang akong kasabutan nga gihimong uban kaninyo ang akong espiritu nga anaa kaninyo ug ang akong mga pulong nga gipasulti ko kaninyo dili gayud mawala diha sa inyong baba o sa baba sa inyong mga anak o sa mga apo sukad karon hangtod sa kahanturan. So kanadi ang Word of God in oral form nagibutang niya sa baba sa tao dili day kana mawala sa baba sa tao gikan sa ilang mga anak sa ilang mga apo hangtod sa kahanturan. Mo nang doon na tayo gitawag tradisyon o matod niya wala ko ng tradisyon. Ato ang patubago ni 1611 nga King James Version, basahon daw nato sa 2 Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 15. Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by words or our epistle. So, Bartrese, matod sa mga apostoles, panguktan nato ang matradisyon nga gikatudlo ka nato pinaagi sa pulong o pinaagi usab sa among mga sinulat. Sa ato pa ang tradisyon kanang naagibutang sa baba sa tao mo ito Word of God in oral form. Doon na po'y Word of God in written form. Mao ni siya ang Bible. Naapagay katulong Word of God, kinsa man na siya. John 1:1-14. 5 minutes left. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. Kinsa man na siya? Mao na si Kristo. Si Kristo ang pulong nga nahimong tao. Gitawag siya nga verbum incarnatum. Unsa ang Biblia? Verbum inspiratum. Unsa si Kristo? Verbum incarnatum. Unsa ang oral tradition? Word of God in written form. Gibutang niya sa baba sa tao. Mao na ang mga Katoliko wala magtuo nga ang Biblia lang ang bugtong sukaran sa kamatuoran. Unsa man ang pagtuo sa simbahan nga Katoliko, nagtuo sab sila nga ang simbahan mao ang sukaranan sa kamatuoran. Unang Timoteo 3:15. Kining sulata mao'y magtudlo kanimo kunon saon nato sa pagkinabuhi sa balay sa Dios. Kanang balaya maong simbahan sa buhi nga Dios ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Ang simbahan sukaranan sa kamatuoran. Mao na nganong sukaranan man sa kamatuoran ang simbahan. Kay ang simbahan gitultulan sa Holy Spirit. Juan 16:13. Mo kini atong mabasa, gusto kita mag-start. Daghan kaunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makadaog niini. Kay ang simbahan gitultulan sa Holy Spirit. Juan 16:13. Mo kini atong mabasa, gusto kita mag-start. Daghan kaunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makadaog niini. Kay ang simbahan gitultulan sa Holy Spirit. Juan 16:13.
Apan inigabot na sa Espiritu Santo, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Kinsa di ay ang tinugdan sa tibuok kamatuoran, ang Espiritu Santo. Mao na ang simbahan Katoliko, asa gikan ang panudlo sa simbahan Katoliko, gikan sa Espiritu Santo. Kay kining Biblia, produkto raman ni sa lamdag sa Espiritu Santo o ang simbahan unsa man. Ipadayag 3:22, paminawa ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. So ang simbahan nahimong sukaranan sa kamatuoran, kay ang simbahan mo'y usa sa mga channel sa Holy Spirit. Ang Biblia usa lang ni siya kabahin sa produkto sa lamdag sa Holy Spirit. Gigamit ang simbahan kay makatudlo ni sa kamatuoran. Apan ang simbahan niila usab sa church nga mao kini ang channel sa Holy Spirit. Mao na ang simbahan maminaw gayud sa giingon sa Espiritu Santo nga gilamdag kaniya, kay ang basihan sa kamatuoran sa simbahan nga Katoliko mao man ang lamdag sa Espiritu Santo. Mao nang niining kahaponon akong isa-marais sa di pa mahuman akong 15 minutos 2 minutes left. nga ang Katoliko nagtuo gayud nga ang Biblia sukaranan sa kamatuoran. Apan dili lang kay ang Biblia, naapay simbahan nagigamit usab sa Espiritu Santo na pinaagi kaniya, ipadayag niya ang mga kamatuoran sa simbahan. Episo Kapitulo 3 versikulo 10. Mauna nga kung dili ka maminaw sa simbahan, Lucas 16, ang namati kaninyo, namati kanako. Ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako. Maunang importante ang presensya sa simbahan, dili lang kay ang Biblia. Ang Biblia, balikon ko, part lang sa kamatuoran, dili ang tibuok sa kamatuoran. Ang simbahan usab sukaran sa kamatuoran, kay kining duha, ang Biblia, ang simbahan, nag-agad man sa lamdag sa Espiritu Santo kang kinsa 1 minute pagpupultol sa tibuok nga kamatuoran. Seconds to play. Mao nang ready na ko sa iyang cross-examination. Okay, salamat kay Bertol sa iyang pagbigar sa negative side. Kaya balikon ko mga igsuon na ang ilang tema, ang Biblia lamang mao ang basihanan sa tibuok kamatuoran. O kini mga igsuon, mangutana na karon ang affirmative side sa destructive speech ni Brad Paul o mao kini ang cross examination. So aduna tay 10 minutes na iyang barugan gayud nga ang Biblia lamang mao ang basihanan sa kamatuoran. So time starts now. Pangutana, Brad, please. Unang pangutana. Tungkol ko may palis. Betul? May ngapon po, Bertisi. Okay, unang pangutana. Kadtong kasulatan nga gilito ni Kristo sa dihang gipintal siya siyawa, o kadto pong gigamit sa yawa nga kasulatan, asa man karon nasulat? Part siya sa Bible. Dili ang Biblia kay kadtong part sa Bible, ilan po nimo kabahin ko sa Bible, mao ta standing ana. So dili pa na sa Biblia kundi kabahin sa Biblia dito to sa Old Testament nilagi ko. Kaya ang existing scripture mao man ang Old Testament. So pag moyon tag scripture, does that mean Bible? Scripture means referring to the Old Testament. Kaya pa man nahimo ang New Testament. So tama tong imong giingon nga dili pa to sa Bible. Okay, ikaduhang pangutana, salamat nga kasi nabuta. Kadtong gibutang
sa Ginoo sa sintasis mga apostolis. Ngayang itugan kanila kay ningon man ang Ginoo sa Mateo 28 nga panglakaw kamos tibuok kanibutan ug sila di motudlo sa tanan nga pagtulungan ni Kristo. As bisulat ba to katong bisulat ba to sa papel katong gitawag nga ilang gibutan sa ilang kasing-kasing? Wala pa lang ito masulat, muna naatay tradisyon. Ingon ako sa 2 Thessalonica 2:15 nga ang ilang pangutang katong tradisyon either verbal to words or by epistles manang isulat. Manang dili yun katungdangan sa mga apostol nga ang ilang yung dawi nga sila motives pinaagi yun sa sulat kay matod pa sa 2 Juan 12 mingon si San Juan daghan paunta ho gisulti kaninyo apan dili ko kini ipaagi sa sulat kung dili gusto yun niya nga makigsulti personal meaning dili wala sa hunahuna sa mga apostol nga ang tanan yun ipaagi sulat ipaagi ito ng verbal. Okay. Sa ato pa iklaro lang ako ang imong tubag aron maklaro ko dako nga dili tanan gisulat sa papel kadtong gibutan ni Kristo sa ilang kasing-kasing. Mismo ikaw maingon na wala lagi na masulat pinagi sa papel o tinta. Pero ang imong gaingon nga time will come masulat pa na dili lagi katungdanan sa mga pusulis nga isulat kay nagibasa na ako daghan paunta ako gisulti kaninyo apan dili ko kini ipaagi sa sulat. So dili ipaagi so ipaagi og verbal nga pag-istorya mo'y akong tinguha ang pagduaw o pagpakigsulti kayo mga verbal mas ganahan ang pusulis nga mag-teach sila verbal not spiritually. Kadtong verbal nga ilang istorya ngadto sa mga tao sa mga apostolis o kadto pong ilang isulat naa na ba ang Biblia to? Wala pag yun ang Biblia na symbol year 4th century naman. So always to nga part sa Bible. Ang tanan nilang nadungog sa mga pagtulon gikan sa Ginoo kay sila man gyud ang mga eyewitnesses wala dito masulat tanan. Kaya dili ila gusto nga isulat ang tanan. Ila gusto nila nga makigsulti da kaninyo matod sa gusto 1 o 12. So anay atong basahon ang gihatag nimong bersikulo ari sa Timoteo 3:14 ngadto sa 15. Ako lang kong basahon aron maklaro kay tawalog man. Yeah. Unang Timoteo 3:15. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay, makaanha ako kanimo. Apan kun malangan ako, kining sulata, maoy magtudlo kanimo, kun unsaon nato sa pagkinabuhi diyas panimalay sa Diyos. So aning tumura nga ana ba tong Biblia ani? Wala pa ang Bible na part pag na sila sa scripture. Kaya kini si Timoteo kaduha ni sulat din ni San Pablo mo na 1 Timothy, 2 Timothy kana mga guidelines ba sa pagdumala sa simbahan. O mayon siya para nga ang simbahan haligi og sukaran sa kabaturan mo nang dili kay Bible lang pag-isip. 5 minutes. So, mako Okay. simbahan. So, wala pa Biblia to. Ari sa Timoteo, kadong Timoteo 3:15, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimo kaalam o maghatod. Kini ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios.
o mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamaturan sa pagdadlong pagsaway unsaon pagtinabuhing makaron. Kining tibuok nga kasulatan kumpleto ba ni nga mo'y gamiton pagtudlo sa mga tao? Diba? Atong sabton nga ang kanang tibuok kasulatan dahil sa 15:16 dili na referado sa Bible, bisan na mga eksperto sa Bible, the Oxford Annotated Bible, kanang Old Scriptures niya katong available nga nabasa ni Timoteo, which is the Old Testament. So wala pa man pagsulat ini, wala pa ganang revelation kung saan pagtibok kasulatan. So ang tibok kasulatan nga ingon nga matod sa mga eksperto sa Bible referring to the Old Testament na mao nga available nga gibasa ni Timoteo. Kay kung imo pasahon sa versikulo 15, nasayod ka nga sukat pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balaan kasulatan. So referado to sa kasulatan nga available sa time ni Timoteo nga mao to ang the Septuagint version mo nang gigamit sa mga apostoles sa ilang panahon. So klaro di ay nga sa mga basahon sa una wala pa mausa. Pero Diyos yung tagtibuok kaya nga naman mo po ilang diba sa atong tungura. Okay ba? So karon ang pangutana kadtong nagkabuwag-buwag nga mga basahon nga sinulat nila nausa ba to o hantod karon nagbuwag-buwag pa na? Nausa sa compilation ni atong 4th century nag-commission man ni Santo Papa Damaso I ni Santo Jeronimo nga i-compile yun ang kumplito nga probando nga ihap ang simbahan sa iyang konsilyo sa Cartago, Hippo o Roma. Sumotong nabuog yun ng 73 ka mga libro na dito yun ko amang langob nga si San Jeron ng Santo Jerusalem doon na dito sa natauhan ni sa itong Ginoo Church of Nativity. So nakita na ko kung langob na dito si Jerome nag-translate yan nang nakumpile sa simbahan ng Bible na atong year 4th century mo ang pagkumpile sa Biblia. Okay. So klaro tayo nga imong itubag nga nakumpile na di ay ang tibuok na kasulatan nga mao ang Biblia. Nakumpile lagi sa panahon ni Santo Jeronimo. Pero ang Biblia naghisgot nga na ay scripture o sa ako nang giingon ang mga Bible scholars nga nagtuon yun na ini ang ilang interpretation ini na scripture kaya dili ang Bible kundi katong old scriptures na mao ko ang nakompile sa ilang panahon 200 years before Christ na may tibok kasulatan na mao Old Testament na mo nang referado sa giingon sa 2 Timoteo 3:16 ang available sa time nila ni San Pablo ni Timoteo. Kini bang naingon din sa Biblia nga misulat sa ilang kasing-kasing asa man ning mga libruha o nasulat nila karon unsa man nga tawag sa libro na ikaw bisulatan sa moong mga pulod. Kanang ilang napaminawan sa mga pag-uban nila sa Ginoo sa ilang mapagwali kay mayong mga Ginoo nga ang iyang pulong daw sama sa binhi ang ilang kasing-kasing mo na siya ang pisukanan sa mga pulong sa Ginoo. So kadto mga apostoles nga nag-uban sa Ginoo ng mga eyewitness ang tanang ilang receive na pulong sa Ginoo mo na nasa ilang kasing-kasing o part ni ana ilang gisulat sa Ebanghelyo sa ilang mga epistles pero dili ka na nasulat kay labi na ni San Juan mingon sa Juan sa 2 Juan 1:12 nga dili na ko gusto nga isulat ang tanan gusto gid ko mag-exalt ganyo personal so wala masulatan ang kay ila masulatan kay ako'y available sa nang sulatan number 30 lisod pa kayo kung may Biblia atong tungora Last question. wa ko may Biblia atong tungora wa pa di masuwat kay wa ko may Biblia pero kining Biblia karon
Kumpleto na ba ni nga pagtulunan sa mga apostolis nga maoy gisugos Ginoo sa tibuok kalibutan? Kung ako pautano ni San Pablo sa 2 Timoteo 2 Thessalonica 2:15, dili kay sinulat ng atong basihan na atay oral tradisyon either by words, ito yung mo verbal, o either by their epistles, so sinulat. So dili lang kay sulat ako yun nato nga oral tradisyon nga atong basihan. Pwede maglugay pag ako mga magpungutan? Oh, di ato taga-igrap. Taga-igrap? Ano sa pagbaw Pero napikir na ka. Kaya atong karoon kay gasugod para bata. At meron, addition 10 minutes, ako tagaan, addition 10 minutes. Oo. Five lang. Mali ko miss call po kay mahal niyo. So yun ang Biblia lang. Oo. Hangyo-hangyo, Okay. Style lang. Kaya di atong tumurawa pa may Biblia. Di ba posibilidad po na sa unang panahon wa pa masuot sa Biblia, pero sa dihan di compile na ni St. Jerome ang maong Biblia, di ba nasuot nga tanan aron gamiton pagtudlo ngadto sa mga tao nga usa ra gyud na basihan na? Di lagi masulat na PC, Juan 21:25, dili masulat ang tanan, kaya kung sulaton lagi, dili maigo ang kalimutan. O nang nagpili lagi ang importante, na isulat, wala masulat ang tanan. Eh, unang-una, tubagong taka, dito ko sa Egypt, ito ko dito sa, yung sagot pag-himo ng papyrus, sa lisod-lisod ng pag-himo ng papyrus, nga mo ang gibali source, nga diha ang sulatanan sa mga nasulat sa Biblia. So ako lang pong sabtong tama yun, nga dili posibleng masulat. For the first place nga, walay available yun nga kasulatan. Maunang doon nag oral tradisyon. Siguro tayo oral sa Isayas, ibutang ko ako mga pulong sa inyong mga baba. Sa saktong ingon mga naging verbal. And that is oral tradisyon. Okay. Ari ko sa imong gikuha karon nga mensahe na ni sa Juan 20:30. Ug daghan pang mga milagro na gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga pinun-an nga wala masulat nining basahuna. So naaday wa masulat nining basahuna. Kadtong milagro dili yung pagtulungan. Milagro ni Jesus na sinaksihan gud nila wa masulat. Kay kanang libat di ay wa day tuyayong libat sa una. Oh. So, klaro kaayo, uyon ba ka nga ang wa masulat ini kadtong gibuhat ni Jesus nga milagro tubang mas mapusulit maoy wa masulat. Di lang kay ang mga milagro sa Juan Kapitulo 8, versikulo 6 o 8, si Jesus dunay sinulat. Nagsulat sa dito sa matulon-anon nga pagsulat niya dito sa lupa, nagsulat siya. Pero wag yun ta nahibalo kung kato yung gisulat, nakarga man na. Wag maganda po giingon nga kung sa itong gisulat ni Kristo. So even ang gisulat ni Jesus, wag di ta kasiguro kami nga nasulat dito sa Bible, kaya di lagi ang tanan ibutang isulat. Ibutang po niya diya sa bakba sa tao. Munang dili kay ang pulong sa Ginoo Bible lang, dili naapoy Word of God in oral form. Ang Biblia is Word of God in written. So ayaw na pagitaa ang wa masulat, tuuhi ang pulong sa Ginoo nga nabutang diya sa bakba sa tao. Ug mao na ang tradisyon nga dili pwede makarga sa Bible. So Ang pangutana mao kini ang mga apostolos mao may gisugo sa panglakaw kumustibo kalibutan, manudlo sila na uban gipangtudlo nila adto wala sa Biblia o uban po na sa Biblia, mo ba? tama nga wala sa Biblia ang uban, kay sa ako nag-iingon sa 2 Juan 1:12. Ako balik ko na para makasabot kita ba presi o may nga imon ni pasabasahon ni daghan paunta ako isulti kaninyo apan dili ko kini ipaagi sa sulat. Kung saan man niya
maoy akong tinguha ang pagduaw o pagpakigsulti gayud kaninyo aron mahingpit ang akong kalipay. Mingon sa daghang pong ito. Asa nga verse na kay Olga sa Daghang pag-unta isulti pa ninyo. Jadi ko kinisulaton. Gusto gid niya nga makikistorya face to face. Those Juan 12, sa raman agad ka. 21. Dili, dos Juan. Dili kay Juan. Itong dito gamay na Juan ba? Verse 1. Dos Juan, Batato, 1:12. Nabasa ko ni kalimot lagi ko. Unang Juan, Dos Juan, 2 1:12. Okay, basahan ko. Premise? Saan na premise? May daghan pa unta akong isulti kaninyo apan dili ko kini ipaagi sa sulat. Maoy akong tinguha sa pagduaw o pagtigsulti kagayod kaninyo aron mahingpit ang akong kalipay. Di ba di apel manig sulat? Wala, dali, sulat. Di ano ba itong gibasa? Wala, gigapil lagi. Kay atong tungura mao man ni akyang isulti. Alas Christian. Di ba? Oh, para lang, wala. Ay lang ko kumahayag sa. Ang utana ganito. Na di ba mao ni ang gisulti ni San Juan atong tungura? So natural wa pa isulat. Dito, Karon na masusin na ka, ibuok kasulatan ay hinagwa masulat katong iyang wa masulat sa una. oh, Mawa pa yung Biblia. dito bag na ko. Sabag. Maupito ni Dos Juan Bautista, ipito ni mabuha. Kaya hindi lang kanya gusto kay sulat. Ang gusto kanya nga, isulti lang yung balik. Marang maingon siya sa iyang sulat. Iya kong i-appeal no, para makasabot ito iyang giwalihan. Last. Sabag. May daghan paunta akong isulti kaninyo. So gawas din iyang ipang sulat dire, daghan paunta siya isulat unta. Pero dili lagyan niya ipaagi ni sa sulat, hindi niya i-appeal din eh. E kung i-appeal pa ang sulat, di na sa mayroon nga di ko na iaki sa pagsulat. May daghan paunta akong isulti kaninyo. So meaning, iniuntang Dos Juan, taas unta ni siya nga sulatunon. Pero dili niya gusto nga ipaagi kini sa sulat, mo iyang tinguha ang pagduaw o pagpakigsulti gayud kaninyo, meaning verbal. Kaya itudlo, isugo man sa lanay sa Mateo 28:18, isunod na, tudlo sila. Meaning, gitawag nato ni nga oral tradition, verbal teaching. Dili sa dokumentary nga nagbitbit sila Bible, kay Bible alone sila. Dili, ila ko gipahimuslan ang oral tradition sa ilang pagpanudlo, handi daon na ilang nakuha gikan sa ilang pagpatalingog sa mga apostoles. Saan na? Saan ba? Okay. Duwara po, siguro. Karon, Dugangin kung pa. dili man Para Biblia masakpo si Patrice. ang basyahanan sa kamaturan, so unsa ko man libro panahon na to karon. Kaya sa una, kung may Biblia sa una nga wa masulat, pero kay Biblia so po pa isulat. So kung may Biblia. So karon nga naa ng Biblia kay word ng Biblia na mas kagen ko na umasuod ani Biblia. So unsa ko man libro ha di ay ang gamiton sa pagtudlo nato karon na ha presence na. Unsa man kumang libro ha gawas sa Biblia aron mao po'y gamiton para natong istorya ning pagtuki sa doktrina sa Katoliko. Unsa kumang libro ha uban. Gawa sa Biblia, Brad Tracy, kay ang Biblia, part naman ni sa lamdag sa Espiritu Santo. Meaning, isa lang siya makabahin.
tuhan sa nato ang pronouncement sa simbahan. Kaysa unang Timoteo 3:15, ang simbahan sukaranan, haligi o sukaran sa kamatuoran. Ang Biblia, 2 Thessalonica 3:16, makatabang sa pagtudlo sa kamatuoran. Ang simbahan, sukaranan sa kamatuoran. Nganong mahimo man ang Biblia nga basihan sa kamatuoran o ang simbahan mahimo mang sukaran sa kamatuoran? Kaysa gipadayag 3:22, mingon ang balang kasulatan, patalinghugi ninyo ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Juan 16:12-13, daghan paong tahong isulti kaninyo, apan dili pa kamo makadaog niini. Ang Espiritu Santo nga muanhi akong ipadala, siya ang magtudlo kaninyo sa tibuok kamatuoran. Kung mangutana ka sa amo, gawa sa Bible Brad Paul, asa man yung basihan? Ang simbahan ay gilamdagan sa Holy Spirit. Walang question. Mo nang amo, gawa sa Biblia, ang simbahan kinsa mo naghupot sa oral tradisyon, mo nagbit-bit ba sa tradisyon sa kasaysayan, itong apostolikang tradisyon, mo nang usa sa among gituuhan, gawa sa ining Biblia. Nagtuon ng simbahan nga siya guided sa Holy Spirit. Sa simbahan man ka, nagamit magag simbahan. So kini bang simbahan, wa ba masakop ang mapustulis ani? Ang simbahan nagitaga ang authority sa Matthew 16:18. Kung iimbita mo nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Kung sa imong ginili o itugot, ila man na prerogative na simbahan, kay guided man sa Holy Spirit. Wala man sila maagad sa Bible. Mabitaw sa Proto Council sa Jerusalem sa Acts chapter 15, God praise him. Mo lang basahon ng kapitulo 15 sa buhat, wala agad mag-agad ang apostoles sa Bible sa dihang sila mo decide. Wala sila mag-agad. Nga naman, ang mga Hudiyo miingon na ang mga na-convert ng mga hintel sa Kristyanismo, kinahanglan silang tulion o patumanon sa balaod ni Moises. Nigamit sila biblical scripture sa Old Testament na ang pagtuloy importante, pero dili na ang gibasihan sa Council of Jerusalem. Meaning, ang unang konsilyo sa simbahan sa Jerusalem, wala magsunod sa scripture alone, kundi sa lamdag sa Espiritu Santo. Wa ko mungutan hanggang sunod ba sila sa Biblia? Ang mungutan na usara to. Nga apel ba ang mapusulis anang gitawag og simbahan? Nga paminawa ang tingog sa simbahan. Apel ang pusulis? Wala. Apel, Episodos 20. Apel man dahil sila, ang ilang pagtulunan na sulat ba sa Biblia? Ang uban na sulat, uban wala. Asa man ka kung base nga uban na sulat sa Biblia? Na, gibasa na ko. Ito versikulo. Wala ka maminaw. Maminaw lagi. Na uban man sulat uban wa. Mo gani. Tagal Biblia na. Ha. Balik pa sa Maminaw yun. Kaya parang makasabot ka. 2 Thessalonica 2:15, kung basa mo Bible, ang sa King James 6:11 yun. Basahan ka na. Paminaw ka. Basa? Isolita? 2 Thessalonica 2:15. Ako basahon the Holy Bible 1611 edition, King James Version. Sabayin nyo na rin. Therefore, brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught by whether by word or our epistle. Kining epistle, mo man sinulat, Epistle of St. Paul. Kining word, mo na siya ang Word of God in oral form. Isaiah 51:16, I will put my words in your mouth. So sa ato pa, na ay wala masulat sa kasulatan, na apoy gibutan ba diha sa baba sa tao nga wa pod masulat. Puro na siya Word of God. Okay, akong basahon sila busa mangigsoon barog nga maligon o pabilin diya sa mga biling pagtulunan o git pamatasan nga among gitudlo kanyo pinaagi sa wali ug sulod. Wa pa
oy Biblia lagi atong kumbra. Ang sa buto ay epistle. Ano ipareha mo nimo karon na Biblia? Kanang epistle mao man ang part sa Bible. Kanang wali mao na ang verbal. The word of God in oral form. Isaiah would always say, I will put my word in your mouth. So sa ato pa na ay pulong sa Ginoo nga wala gibutang sa papel, gibutang niya sa bakba sa tao. Muna na ay wa masulat nga word of God. Nga di naman makarga na kay sa ingon na nako wa may available sa nang sulatanan. Okay. Batal. Salamat kayo Pesi. So, mga igsoon, ang ilang tema, mag-ibubundahan ito ko, kasi ang ilang tema, mao ang Biblia lamang ang basihanan sa Timog Kamatuoran. So, mga igsoon, ani na ta sa 5 minutes summary both side. So, atong ihatag una nga pagbabarog sa summary sa negative side ni Brad Paul sa Pablo Alima. Pila to? 5 minutes? Okay, daghang salamat good Patricio no. Nining imong gihimo nga sa tanan nga mga born again ikaw gyud ang gusto gyud nga kanang magsusi. Kaya kinangamo ko din hindi magyud ni actually nga binugnoay sa katarungan kundi pagpalutaw man sa kamatuoran. Mo nang gisulayan na nag-present ang proposition nga iyang gipaparog nga ang Biblia lamang ang bugtong sukaran sa kamatuoran. So atong nakita nga napalpak yun si Bagtrisi. Kaya wak magod siya kahunat sa starting pa lang. Itagaan na gud nato og pila to ka time 5 minutes. gitagaan to 10 minutes nga extension. Another extension na po para yung pa 20 minutes na. tagagin nato si Bagtrisi og makahunat bagid siya nga proposisyon. Pero sa atong nakita wala siya kapabarog nga ang Biblia lang ang bugtong sukaran sa kamatuoran. Kaya kung ang Biblia lang Bagtrisi ang sukaran sa kamatuoran, giinsulto nimo ang Espiritu Santo, gikahon nimo ang kamatuoran. Gikahon nimo ang Biblia, ang pulong sa Ginoo nga mao gyud ning Bible. Insulto na sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit wala makahon ang kananiyang panudlo sa Bible. Gigamit usab niya nga avenue ang channel ang simbahan. Mao nang sa 3:22 sa gipadayag, paminawa ninyo ang giingon sa Espiritu Santo sa iyang simbahan. Munang dili lang kay maminaw ta sa giingon sa Biblia, paminawon sa nato ang simbahan kinsa gilamdagan sa Espiritu Santo. Kay sa Juan 16:12-13 miingon si Jesus, daghan paunta akong isulti kaninyo apan dili pa kamo makadaog niini. Hinunua ang Espiritu Santo nga akong ipadala kaninyo, siya ang magatudlo kaninyo sa tibuok kamatuoran. Mo nang Bagtrisi wala manudlo ang Katoliko ng tibuok kamatuoran na karga lang sa Biblia. Pero ang simbahan ng ingon na ang Biblia mapuslanon na gamiton sa kamatuoran. Pero wala kini mangangkon na kining Biblia mo kini ang mutudlo sa tibuok kamatuoran. Kaya naman, kasupa ka na sa giingon ni Jesus dito sa 1:12-13 na ang rule sa pagtudlo sa kamatuoran mo ng Holy Spirit, mo ng maminaw ni hasimbahan na naman siya man ang gilamdagan sa Espiritu Santo, wala man gikulong ang kamatuoran di sa Biblia. Ibutangan man namo ang Holy Spirit of allowance
nga mogiya siya sa tanan nga makapanahunan hangtod sa katapusan na ay makamatuuran nga ipadaya ka simbahan nga wala makarga sa Biblia pero ikarga niya diha sa baba sa tao. Kaya ang pulong sa Ginoo dili man lang ang Biblia. Ang Biblia unsa man ni Word of God in written form, verbum inspiratum, while ang tradisyon Isaiah says, I will put my words in your mouth. Ibutang ko ang ako mga pulong sa inyong mga baba. So kung mo ingunta nga ang pulong lang na sinulat ang atong dawaton, di nato dawaton ng Word of God in oral form. Sa ato pa, nagpili-pili na ngayon, ito Holy Spirit. Mutuon lang Holy Spirit sa imong giingon kung nasa Bible, pero ka ng Word of God in oral form, di ko mutuwa na. So imong giinsulto ang gahom sa Espiritu Santo. Imo lang gipili-pili ang porsyon nga dawaton nimo tungod ni anang sayop nga baroganan nga sola Escritura o sola Bible alone. Kanang Bible alone o sa kana kasayop nga pagtulunan, wala ka na gitudlo sa barang kasulatan kay ang mga apostoles sa ilang panahon matud pa nimo wala gyud sila magbitbit og Bible. Ang ilang kamatuoran gitisok sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. Gitawag ka ng Word of God in oral form. Gihit-bit nila, bisan wa sila Bible, makatudlo sila kamatuoran tungod kay gigiyahan sila sa Holy Spirit. Mo ng Katoliko, bisan pa wala gyud Bible, ang simbahan makatudlo sama sa apostoles kay ginayahan man ang simbahan sa kamatuoran. So maayong hapon, dalay ko ng Ginoo, ug salamat sa atong amigo Brad Prissy Sally. Congratulations Brad Prissy sa imong kapakyasan. Atong tagdan ang affirmative science sa iyang 5 minutes summary, no, na iyag yung napamatud-an na kung ang Biblia bagyod wanay laing ang basihanan sa tibuok kamaturan kinalib, no, kinalibog mong kuganina kinama po'y yan isulat sa kasing-kasing di de what is Biblia kaya naman kasing-kasing. So atong ihatag ang 5 minutes na summary sa affirmative stand. Ngayong hapon ka na. Si Brad Paul, ahong nakita o nasabdan, babalik-balik sila. No, apay Biblia, gahis ko, na misulat sa kasing-kasis mga tao. Unya, wa pa himo ang Biblia, naa ng mga kasulatan, pero wa pa mausa. Kung mugamit ang sa Biblia, nga wa masulatanan. Nga wa kung may Biblia asong tumura, nga pagsulti niya sa mga tao. Mga mga ng Holy Spirit, ipahinumdom, nga kung dili lang Biblia ang basihan na pailain, kung saon man, pag ila nga kinitudlos apostoles, nga nanawat ni Kristo, nga ali itong simbahan maminaw, nga dili na sa Biblia kung kapaminaw man ang simbahan. Nga ang simbahan ay ang apostoles raman daypon. Nga ay verbal nila nga mysterious matawa ka natural wa kay Biblia. Pero sa diyang gisulat ng Biblia, ikumbay ni Jerome, para katong wala masulat at kung tungura wa kay Biblia, nasulat na aron mo'y basihan kay unsaon man pagtawag o bulahan ang nagbasa kung ako kay gibasa. Kung ang Holy Spirit mo'y mutudlo, asa may tudlo nga wa ka nang mabasa. Kadto na Isaiah nagibasa sama siya sa karnero nagihaw, wala ito'y gibasa. Kung ang Holy Spirit na pahinomdom kang Pilipin na adto na isulti tug-ani na dito. Pero nato panahon na aron mag-usa tas Biblia ra gyud ang basihan.
Kay ang Ginoo niyo mas mapusulis panglakaw kamo sa tibok kalibutan, hindi mo silang tinunan, ibunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. O tibuli sila pagtuman sa tanan na akong sukan niyo, uwa pa masuwat tanan, uwang gyapon. Gusto ba mo buwan? Ha? Muna ang importante, ayaw pwede ilaron yung mga tao na dili lang kay Biblia kay napay tingog sa simbahan. Tuwa mo kay bao na ang tingog sa simbahan mga apostoles so kayo kay Biblia at Torah na simbahan nga gitukod. Siyempre na sila mga sinulat, na po sila verbal, kaya mo bisita sila sinagoga, aron mo tudlo, natural. Naapay wa masuwat sa verbal kung may ilang kuan. Pero sa diya na ang Biblia gihimo na nato sa Katoliko, mao na itong basihan karon. Ikay, sa unang pang panahon, naging surya ang mga pustilis sa mga tao. Natural, kaya wa ko may Biblia ito. Balik kung sila, Biblia na gisulat patanan, hindi itudlo kay kung matudlo ni, hindi niya masaktan. Kamu ba? Ikaruhan ninyo. Tumisle. Kayo unsaon na to pagtumo, madaw ang tumutumo na watay basihan. Magbitaw niyo lang, ang Biblia na ay Old Testament, na ay New Testament, para itandi na sa Old, unsay kaliingan sa iyo, sa inyo. Kaya ito tungura, wa kumayo, punaan ay Old Testament, pwede po yung Biblia. Mga napag-uwa na sa Biblia, bakit kuwang, oy, may bukti mo sa simbahan. Ito pa, kung ay simbahan, itukod, aming kami tinuod, kami na nabutan nilaglaing tudlo. Ngawas Biblia. Di na pwede, oy, kami, birbal makinapot Biblia. Birbal mo ang ito. Uy, adaw mo, anak kayo. Lahi lagi sa una, karon. Before and after, tanaw na yun na, mga tao bang itulot, maputulis ba? Gadara ko Biblia, wa. Pining Biblia, mabitaw lang yung diha ko ni Bilit, kay Katoliko mo naghimo, atong usahan ang Biblia, di ka maglain-laing tudlo. Karon kay taon man eh, mabuking mo dyan, pero bitas 1 minute. Kaya naamay giingon diha, na itudlo ang tanan, abay tanan, o ata tayo kuha, simbahan, ulo, magsukuhay, pagtulog, pagputulis, uman. So, tumukan na to. Kay, pagkasugod pa man ka, kamu mga balisan, bilangton, hala, ano mo dili? Kay aron, dito maklaro ninyo, kung sa juga mo kay, kasugod pa man eh. Bihagi ka po kung yung usan, kita. Dua ka Domingo lang, mga gahin eh, kayo nang inukuhi ang pugutan lara. So, hinauto ka na si Paul, mautot ang iyang kuan na babalik-balik bitaw na masulat pa ka na. Di po, mag-ulit ba? Masulat. Pero masulat na para may itong gamiton, masakpan na to ang mga riyong karong katumo-tumo. Kaya na natay basihan na usara yun, ibuot, kasulatan, kasulatan. Makuha mo ta kay pangad na silutan. Magdungit-dungit ka kay pangad na ta. No? Tibuok kasulatan para way kuwang. Kung ang inyong tibuok na pay kuwang na delikado mo ang time. Kaya salamat o maayong hapon kanyang tanan. Okay, anya atong kuan pag hatag og pay napus ani nag-open man ta sa open prayer niya ato ning i-close ini kuman sa close prayer ana para ta mo open sa atong open forum, no? So ato ni hatag ni Brother Prissy ang inapos aron ma-close ang dialogue. Closing prayer. Closing prayer.